Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Ug karon din no niana sad tayo laing drama no nga sinuwat ni Francis Sparis no. Ug sa tanan nga nasunod sa akong gipang-upload no nga mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama. Shout out sa inyong tanan, amping mapirmi no mga ka-listeners, mga ka-followers. Ug karon no di ta maglangan ni ang unang anib ng sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Idol ko si Tatay. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo sa laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Bayalan, sorry ha. Pero sultihan talaga sa mga libak sa mga martis batok mo. Ngano di bay? Giuntoy ka lang kuno ni Chuna. Bunga lang na silang kasuya bay butong nga si Chuna moya kung gihigugma. Oh, unsa? Mula ka na sa kainday? O kasi gusto nimo? Magmita ko dire? Magpaabot nimo kanus aka mahuman og reflex og pagpanurog ice cream? Di ka makahatag sa mga butang akong gitangandoy, uy. Kung wa pa ko'y diskarte, di ko makabaton og mga alahas og mga appliances dinhi sa bahay. Kinsa na rin kamot? Ako, bugo! Ice cream! Ice cream palit na mo! Ice! Now sa Lex Pinoy. Hindi, Tina. Sorry, Inday. Naabot na ba ko dig pamaligya doon sa imong eskwelahan? Nga bidul na ba ka na ako? Oh, ano daytay? May bawo sila nga tindero lag ice cream ang imong tatay. Di ti ka ikauwaw, tay. Mahimong isingit ako sa tibuok kalibutan. Idol ko si tatay. Idol ko si Tatay. Pila na lang ka mga anak nga nag-idolo sa ilang mga tatay. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Nacorda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Sound effects, Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. May ingaw man kayo o may customer. Ay. Oh, Ay! oh! Bayalan! May butong. Saan na dani mo? Oh, timo-timo sa o. Di siumay, di say puso. Uy, maayo kay da. Kauno na. Tanaw na ko ni mo murag luspad ang ka. Itaw, may ingaw man kayo, way customer. Way nagpa-reflex. Sige lang, paabot na ta. Basi na doon mo dool ro na to dire. Whatever itong panggana ko si Inday. O ba? Saludo ko ni. Prangga kaya ni Mus Chuna, no? Aw, wang nga bitaway. Tinangga ko na siya. Siya man ko nang inahan sa kong anak na si Inday Athena. Ikot sa gulan sa imong asawa gud aw imong pilangga ba? Siksi kayo yung panangga ni mo ba yoy? Pero Oh, usay pero bay. ilang kalain ha? O nga naman. Puag lawas oy, since bukir kini mo asawa. Oh, bitaw bay. Ayam sa nagkalipay. Mao sunod. Ano gud? Basta lang mahalar baro sigarilyo bay. Oo, tinuod eh. Sige, kaon sa di, kaon unya na istorya na. Sure ka pa kanon ko nimo? Kenahan bi taon ka. Ay, anong day kaon dia? Okay. Daginot lang. Usa lang kapuso niya sa kasyumoy. Oh, sige. Ikaw na. Buhay na tana. Buhay na. Dira. Manaman ko, di plastic ko, para sa kamuti mo. Salamat kay bay ha. Ang kaon dia. Nay. Oh, unsa man? Ato na ka sa eskwelahan? Oy, nay. Akong baon, nay, bi. Oh, wala ka tagin tatay nimo. Wa. Naamon ko nun nimo. Yabag ng ginintawhan na, eh. Ang ano day, nay? Wa, di ay? Wari, oh. 50 pesos, nay. Sakto na na. 12 man plate, eh.
Diba? Kung estudyante ka, 12. So, back and forth, 24. Naman kay 26 mahabilin para sa imong kaon. Kaon ni mo, J's kanon, 15 munggos. Daog na na. Nay, Unsa man, mangita kag humba? May man si trabaho ng tatay nimo. Noon sa kagwit, mang-reflex ra na. Agar na nagdunay customer, o way customer, pas mo ta. Nay, muhunong pa lang ka ng imong sigig panabako, Nay. Hanggaws now ni mo eh. Ay kuno hilabti ang akong pagpanigarilyo ko no. Dili man good, Nay. Gawas na makadaot na si imong lawas. Gasto pagid kaayo. Paghilom at inay, hilom man ang baba ni mo. Murabi kag tarong. Ha, mura kag tarong mamadlong na ako. Duwa pagid kag madyong. Uy, Athena, ayag bisita akong adlaw ha. Gara sa kag badlong-badlong na ko da. Tamparuson tanong ka mo, imo ron. Nay, May ka naka-customer ka na ako taon, wag yun taon. Basta na mo doon ako nga ako mga suki, akong ihatag sa nimo. Ay, hatag taon, hatag din mo yung suki noon sa... Para doon na sa kay kita, kung saan ka. Haway kaso na ko, ayaw, am ko gibuhi, ikaw na, am ko panggo. Kining bay. Ay, wapan limba kay, nepaingon din eh. Tarawa, O, tuda, niyas pangga tsuna. tawag ka na yun, panggo. Alan, Oh, Oh, day? kwarta be. Ha? Saya, siga ha diha. Gutom kay ko. Kangos choking. ngiga, choking-choking, mapurbida, macho ka dito, ha? Purbida, kami tao diri, subay rin po, so ikaw, choking ka. Uy, ay pagbuot, suya ka lang. Oh, wa ko masuya, chuna, no? O kuno ka masuya paghilom diha. Ah, Ikaw Alan, unsa mo ka? Nakay kwarta? Wa, pagsulti. Di kamay day. Oh, naaman di ay. Dugay-dugay pa ka. Bi kay gutom ka ayo. Di ako, 200 ran eh. 200? Oh, Okay. Thank you. bay. Liba ginako ni bay. Di ka kabalibad ang tuna, no? Managingon, bay, mutong, basta tao nga puno ang gugma sa kasing-kasing kutos mahimo ihatag yun, di ba? Purbida, bida. Wa gali ka, gali. Siya rin lang ka. Ay, ito, siya ba? Nag-short og baong. Nagisi-gisi pa dapit sa buga, no? May butong Sorry, bay, ha? Bantay de ka na. Eh, silabtanon kay ko, kasi kong tanaw ang paan mo sawa. Okay ra bay, butong, okay ra. Okay ka tanaw ko? Ang gas na ang ni mo. Oh, anak! Uy, Tatay. Oh, nak, usawan, kaon ka na? Manatay, kaon na. Sa gisud ani mo, Munggos, tay. oh. munggos? Walain. O, tay. Kinsing munggos, Jace kanon. Okay na. Purbida. Bilang day gihatag nanay ni mo? 50 pesos raman, tay. 50 pesos na? Nako! O, ni butong. Bibigay ka og usab dito be. Tuwas nanay ni mo dito sa, chowking ko to siya. Pasa to kaon nito. Na, ayaw na lang tawi, uy. Na, bida, binuang na dayo eh. Purbida, mo nanay, chowking ikaw, mong gusting. Purbida. Okay ra, uy, na butong. Kiranan mo? Oh, bida. Yun na, hapit na ka mo man sa imong pag-eskwela, day? Kalois, ginoon, oy. Hapit na, di ba, tay? Oh, tinuod na. Ay, maloy Ginoo mo graduar na siya ang taong karon tuiga. Ayay, mau ba? O say kursuro ni mo, day? Criminology na butong. Oh, ay, hingiguwa ka ni mo. Okay kayo. Maningkamot gyud ko ni butong makahuman ko. Aron sa ingon, makatabang kong tatay Alan. Anak, buta na anak ka eh. Mubawa sa ni kanan ba? Mutabang sa gidikanan. Akong pangandoy ni butong kung makatrabaho na ko, dili na nako patrabahoon sa tatay. Oh, Uy, di sa namay mo anak ko, hindi namay mo inday. Samtang may kurso pa ko trabaho jud ko para nimo o kang nanay nimo. Kadaghan bas customer, uy. Dugaya gusto kong gi-order. Chuna, baby. Hala, hindi alagi ka. Hala. Gikan ko nagpalit og iPhone 16, day. Wow, iPhone 16? Wala ka mahal na day, uy. Or diskarte lang kinahanglan, Chuna, baby. Ako cellphone? Diskarte. Paitag sa akong cellphone. Ay, keypad, ragitawin. Imo, iPhone 16. Ay, diskarte lang lagi. Unsang klases diskarte lagi?
Doon ako'y afam day. Hala no? Tinuod ka? Gusto ka? Hatagan tayo afam? Apple baby. Gusto ka? Hatagan ta ka. Tubag. Amaw biya ni mo, uy. Di na ta mahalin, uy. Naunsa biya ka. Gaya, putakar ka diha. Ano ko taong di mahalin? Ikaw pa? Unya, asa man ni mo afam, Ron? Tuas gawas. Oh, apin akong na-address Pinas. Waday dire? Wa, uy, tuas gawas. Unya, nganong... Ay, mga ano na ta. Sige na. Mag-istorya lang unya ta maayo. Istoryahan ta ka ini, day. Very simple. Kita ka? Pura kong nasakit og hipa, di ba? Bitaw ay namungingi jud kas mga alahas. Muna kung giingon ni mga diskarte lang. Balik na ko sa school, tay. Okay. Bay Butong. Ako na nga ito. Una si Inday sa eskwelahan. Oh, sige, bay. Ay, ayaw na lang ko ihatod, tay, uy. Yatod di ka. Amo na yung mahanday, panggagyo sa anak. Dito mo kumpiyansa rong panahon na, bay. Ibaw ka daghan. Kaya rong mga kabuang daghan kay mga nganggaw ron. Maok yun. Bitaw, tay. Pagpaingon bitaw na ko diri. Doon ay nisunod na ako. Oh? Gusto makigila-ila. Ay, madragon. Kinsa man? Inisirit kog lakaw, tay. Uy, wak makaila ato. Kuyawan ko, good. Asan na pita? Diha dapit sa may liyon kilat, ay. Mo ba? Oh, sige, si Junior Kim ba ito? Sige, tara. Sige. Naibutong, alis sa mi. Sige, padayon lang mo. Ikaw, bay, padayon lang mo. Tanda, tay? Karitsa. Talikod na pita, talikod. Nga naman, tay? Sudayo na ko ng buhok ni mo. Kalkag biya na. Nga naman? Kalkag laging buhok ni mo. Barakag silalay. Ay, tatay, sadoy. Pagkapindangga kita, anak ka, oy. Bawa ka ba Butong mo ni sila ang inspirasyon ako sa kong kinabuhi. Saludo ako! Tuod na ibutong. Ano nga pa kay anak, noy? Abaya, padakor ko yung butong itlog ako. Bitaw day, o apag yung ko ka makaanak day tungod kay hangtod karon. Virgin pa taon ko. Unsa, noy? Wapa ako kakitag babae nga nakapapandol ako. Taas mo kong standard good. Yati. Unsa taas og standard, good. Pili o babae, di ko mapili basta gwapa lang, okay na ako. Mao ba, noy? Oo, di ko pili babae, okay na ako. Kanang di kotse. Wow! Oo. Wag mo sugot yung anak bay. Ninyo ka maminyo anak. Ay, okay na ko ba eh. Importante buhi ta. Indot kayo, naabta din eh. Kautag, kadadlaw, okay na kayo na ako. Okay. Tay, gusto na na, oy. Eto na. Okay. Bye. Biyan sa kayo. Sige, padayon mo, bay, padayon. Okay. Ang pingi tao ng anak, bay. Dali, Inday. Basti lagi. Mayong Sina ko pagbinaw sila sa kayo matanda. Lex Pinon. Matiguang si Bay Island. May anak ng matiman niya. Pero ako, wala. Sao na lang. Mga babae, atong panguyaban, baliban man. Tuos ko sa mabugos ko. Obi pa lang, jeep, kaita. Ansa na? Simple ra kaniha. Diskarte ra gyud kinahanglan day. Diskartes buhay ba? Para mabuhi ta. Amaw, gita apple, uy. Ulagi uy. Laptop ra gyud kinahanglan day. Video call, pa-sexy, patrili ka. Unya, ibong blouse, huboon, dayon, tangtang sa bra. Unya, Unya, mapriso ka, buanga ka. unsa? Hoy, nganong moingon nga na, na nakakita na ako. Ako rang usas kwarto, day. Sayawan ako. Facial expression. Uy, pabadlong, uy. Di ko ano, bahala ka. Ipatian kong alan, anak. Sumaday, pakita de ka. Ayaw lang ko ano. Na, baya. Diskarte lang lagi. Human, pamaray gani mo. Padadaan na kag dollars tayo, dollars. Makapalit na yung kag sa tanan mo gusto ba? Mahimon mo pagpalit kanang akong motor. Diyan man na. Di ka na sa afam, day. Cellphone ako. iPhone 16. Afam. Uy, naon pa na ako, uy. Gikan diri do ata ha. Madjong ta. Ha? Mahjong sa inyo? Dili, uy. Daghang bagong doa na nako. Magabigate ng kontra, day. Na, unsa may akong puhunan taon, uy. Bigati man ka, anak. Pila day duwa, anak. Gidagmay lang sa... Hinay-hinay ba? Ginagmay lang good. 1, 2, 3. Bangas ka, dinagko man din na, uy.
Kutob raman taong kus 135, uy. Jis, og di masupo. 30 kung supo. 50 kung bunot. Maura gitahon ng ako. Palaka, o sas kapalakan mo. Ako'y hatan yung puhunan. Lupig may kukunin mong diskarte. Basta badjong na. Ikaw mo akong paduwaon. Oh, sige, sugot ko, no? O, sige, tana. Manangid sa ko, uy. Sa imong ka-live-in? Oral! Manangid una kong Alan. Okay, paabot ko. O para mabalik, Chunda. Katutong inday 10 na taon. Oh, mao pa. Tawagan ko lang. Dito sa Fina? Oo, dire. Bida. Ako'y bayalan. Di ko sugot. Ha? So, di ka mo sugat ba? Hindi mong binistihan ba? Short. Yung isi-gisi, dapit sa may bugan-bugan. Dapit sa paa, bida. Paita sa ni mo old-fashioned, manggod ka. Kaya imo, tiniguang man na. Nakakari ka ba tintal ni mo, anak? Ay, Chunda. So, dapat ma-proud si Alan. Proud siya lang. Gano'n ko taon. Uy, paraw. Garbo niya nga doon ay daghang naibog na ako. Wag na ba eh? Ay, sabad na butong. Uy, ay pagbuot mo na akong lifestyle. Biliban ako na. In love case by Alan taon ni May. Of course, no? Dapat lang. Ay, sige mo ni Gring. Uy, wad yung tubag ka. Kalitsi. Tubag, uy, kanahan. Ano ka? Makalagot ka ayo. Sige lang, ring ang cellphone. Wag yung tubag ka. Lagot ko inida. Asa ka din ni siya? Hindi ka siya mutubag. Litsi. Hello, Inday. Pangga, nanawag ka. Lugaya ni mo mutubag, uy. Malakaw ko ha. Kuyog ming apple. Magduwa mig madsyong. Bye. Nasa mo? Ano nga naman ka? Mukuyog ka? Oo. Biday kong tintala. Asa lagi mo? Bungol ka? Magduwa mig madsyong. Parang, di among pliti. Keep the change. Ayaw to, Dong. Ihatagit ang sukli. Ma'am. Thank you. Oh. Mao ni dinhi? Daplin sa beach? Yes, Day. Welcome. Thanks, Sir Bong. Snack sa mo. Nay juice, nay sandwich. Ay, salamat, Sir Bong, ha. Salamat. Oh, may kauban ka man lagi. Oh, sexy o gwapa pa yun. Ako amiga, Chona. Daga? Single mom. Apple, uy. Ganahan kog single mom. Kini nagtuluanan. Ansa? Bitaw, apple, snack sa mo. Wa panguban. Thank you, Sir Bong. Busing-busing diha. No, busay ko na ako itawag ni mo eh. Daychun, si Sir Bong. Mauni ang tag-iya sa Paradise Planet. Paradise Planet? Gamay negosyo, may kananan, may kumbo, may duwaanan sa billiard. Inom-inom, disko-disko. Maligaw ka dito. Dunay kwarto-kwarto sab para exclusive nga magkanta-kanta ang grupo. Oh, wow, ha? O dili ka na lang, Day. Doon ay swimming pool at the back. Oh, wow. Apple, Sir, dadaw na si Chuna dito. yes, Mosing. Hinayatong. Bida sa mo, sir. Lawana sa mo. Gikanang-kanan pa magalit ikag mandi. Hindaya. Sir. Maon na iti mailhan, sir. Taas kayo mong yurik. Maon ka mailhan. Ay, sos! Agay! Lingaw ko ng sir ba eh? May inabot ka na. Nasma mo, nagpabot mo. Hoy, ma'am, sorry kayo, mama. Langan ko gamay. Dili to siya na kanina. Oh, nanawag bitaw na ako, bay. Timan na dos mamay. Taon-taon na siya. Dali, ma'am. Lingkod rin, lingkod. May na lang kayo nagka-customer tag-tihip ba, no? Pinagyatan. Tigaan ko 300. Oo, mawa. Mausan si ma'am, 300 sad. May na lang kayo. Saban, gigi ka din eh. Dito ka bilyar ka? O, mingaw na dre. Balhin ko dito. Masin pa diga makareferita dito. Nangko naman duwa dito. Murag doon na dua arong gabi tingali. Maba? Philip kontra Ivan. Oh, pibusta. Kada dua na ila mga
33 mil man. Oo nya, sa ba na? Way daog na. Ug daog na, daog yun na. Daog yun. Ade ba? Apil ko na be? Way problema atong iyong sila Santo Butchok nga apil ta sa... Santo, gusto naman santo. Ano, kaya nung nakit ang santo eh. Santo na agyapon. Dato na ba kung kayo santo, okay? May kamausad mo diskartes kinabuhi. Mao ba? Ang sikat-sikat ro Butchok, no? Oh, di ba? Oo. Kikita ang butchok na. Bago na siguro. Di na mo kamsuroy good. Okay, sorry. Atong iyo sa Kita. atong iyo Santo Butchok nga apil ta. Anam gina dagham sa kay mga standby dito bahin-bahin sa pag kan mga repair na sila si Blacky na sa mga taon. Daghanan ako na mailyo eh. Taon-taon yung kanto dito. Mark Town. Oh, dumar ko sa Dumar Town. Okay ra gyapon. May nagbantay biliran? Lingga-lingga lang gyapon. Mayo ba? Wala mo kabahin-bahin ta bisag tag 200 okay na kayo. Bitaw no? Puno-puno ba no? Basin pa rin mawiktan sa Midausad. Meron, mawitik mo na to. Ini Si Busing, okay ra Busing? Okay ra. Ini kala 5, lakaon pod ko kay kuha mo na ko si Atina sa eskwelahan. Sige. Ayun kang mayo no? Pero tuna? Nangin to na ako, duwa to sila madyong. Ay nako! Ikaw na yun ba eh? Sila ka ba? Kung ubang ba na inhanap lang imong kinaiya, parehas di mo, sus! Murag away! Kapoy ng away ba yun? May mo na. Importante nga magkasinam tanay. Engineer, last ball kayo, engineer. Last ball. Okay. Last ball ka na. Na ikaw ba inot? Para hurot ka, para hurot ka. Ano, pasok na. Daog na set. Ikaw, ano ba na? Bitaw na, kawanon. Kaya, no? Hindi pa pala mo. Biyante ka. Wala ba tayo, maring 500. Tunga tag, gaan mo kong engineer o 1,000. Mo ba? Usibil to kasado nila, no? Oo, 11,000, daog man siya. Ay, niguwan niya ba? Karpin, ano? Biyanta na ka, ha? Oo. Ako pagtuon si Tina. Ako na ba na? Wati payong. Ikaw na. Sige, bay! Teka, pagkakataon kumigo. Kayo, mayo. Pinasabaw, mayo. Pero yung kalibensyo na. Pinagaduwa lang madyong. Mayo, binong hinulos pizza sa tembayada. Ako brigalipin. Gap! Nakapalit ako payong sa siras. Ay nalini. Sugar basuan ay. Baha na ba? Si Tina, siya na ka nang mikawas ka. Gate sa eskwelahan. Tay, nagbaha na. Dali. Labang na ta. Ay, ato mo na dito sa atbang magkatawang jeep. Ha? Baha naman, tay. Ano ni babasa ng sapatos si Mugdiyas? Dali, ba na lang. Ha? Mubaw, jud ko nimo. Ba ka, dali, ba. Okay. Tay, ayun na lang, uy. Nga naman, uwaw ka? Ay, mauwaw ta, tay, uy. O irapod ka ayo. Magpabapagid ko nimo. Bahala na lang, mabasa ang sapatos o medyas. Uwa kay samad? O araman. Ngano di ay? Piligro man na, basin mo kay samad, kaya niya muubog ta sa baha. Yung hugaw ng baha, simbakog, naiihi sila ga, piligro kayo. Uwa masagoy sa mat noon, tay. Okay. Dahil na, manglabang ta kay, kung magdugay ba ta tingalig, muda ko pag-ayo ang baha. O, tay. Dali. Siping na ko. Aron sa inyo niya na magkasaw tas payong. Sige, tay. Uy, Maris! Kaya pinagat siya kay kasi mong tatay, no? Kugusan kit ka. Oo, taon, Maris. Di magpagpugos na Kaya siya magpapupos. Dili na. Mauwaw ka? Siyempre, uy, dago na baya ta. Ako okay cute ko. Ari sa mi, uy. Sige, ingat mo. Ikaw, pod. Di na sila kuhaon silang parents, hindi? Dili na tayo, uy. Kara mo kayo magsigi kuha na ko. Bisag college na ko graduating na. Ingon ka na, pinangka na ko, hindi. Ops, sorry. Bunot, paningit, 3 circle, 7 pairs. Alay na ha. Wow. Binasa. First timer diri, di boynas. Inday, mana?
Ako na nalabhan ang imong migyas o sapatos. Salamat, tay. Lungaan ko niya. Palihog kog haros ka mong gayday, kay mag-utang ta. Asa dis nanay, tay? Ako an kining. Nagbadyong nasad? Tay, di ka kabadlong anang nanay? Ngamuhunong sa pagpanigarilyo o pagpanugan? Inday. Sorry, tay. Sabta na lang imong nanay, Inday. Di manggod, tay. Nakita manggod na ako nga siya, sige lingaw-lingaw. Unya ikaw, hago kayo og maayos trabaho. Bawo ka na. Hindi mong tatay gusto lidyo kalinaw yung tao. Tay, ayaw palabi, uy. Kasabot ko na. Kasabot ko. Karon lang gani, asa man sa nanay. Ikaw, gikan sa trabaho, nisugat na ako. Nikuha na ako sa school. Kusog pa gani kayong uwan, unya pag-abot diri. Ikaw paghihapon lang ng laba. Ay, nagpinta ako eh. Simple na kaya natrabaho, Inday. Tay. Sige na, pagkarosan sa kumong Inday, kay maglungag ko, okay? O, tay. Hello? Hello? Hello. Di pa ko kauli ha, kay usog kayong uwan. Asa ka? Kuhaon ka? Yabag ka? Wao butahon unsa ko bata mo'y buot? Wao ni mo? Dadan tikag payong. Ay baw lang ko. Malangay ko uli. Kinsay kuyog ni mo? Si Apo, lagi sige mo balik. Kapoy sa di mo ay. Anak kasuko, mataan na gani ko. Sige na. Bye. Ay. Hindi pa siya magkaulit. Mas may ginas gabi. Sige pa makapamamanda. Ina. May butong na. Hello? Bay. Nahin doon ang Philip ko kayo. Kare ka? Hindi na lang tingali ko, bay. Ikaw na lang diha. Hindi na ko kabiyaan si Inday Athena kaya siya rang usad spy kung biyaan ako. Sige bay. Bye ganyan tas kanas. Okay. Ikaw lang diha. Okay? Sige. Bye. Si tatay. Nasa dapit sa pultahan. Nagpaabot kang nanay. Ay, nautsam sa nis nanay, uy. Ako man hinuay maluoy ni tatay. Alas 10 na guts gabi, eh. Tay. Inday. Ano sa man? Naman ka nagtuon? Katuog na ka. Wow, apa makudo ka, Inday. Ikaw katuog na lang. Kay klase para ba ka ugma? Paabot kang nanay, no? Mabutong ko lang. Apa masakudo ka? Nala, sige, tay. Matawag na lang kog una. Sige lang. Dili ko makatuog kung dili mo abot si Chuna. Na mauli ng ubang puntos. Kita na lang na adiripol. Day, egg ka pala ka. Kay di gitay magot na din eh. Napaluto na sa sibusimbong. Higop ng init ka sa baw. Ha? Uy, abi niyo mangunay ginas po simbong. Kadaduan mo diri? Siya gunay mangunay sa paghimo usok. Mao ba? Nya, day. Pwede man sad kung anhit ang mga tuog. Ansa? Yes. Oh. Pwede na sab nga anhi mo mato. Sir. Wagi problema dire. Nainay kang kwarto. Pulos ka na ilakon. Okay ra, sir. Uy, uli lang niya. Ay, pag-share na ako. Lagi. Ha? Buong na lang. Malipay ko tawgon o buong. Okay, sige. Hampur kay na smusing, day. Multimillionaire, pero hampur kay kaayo. Bati nang maghinambog ta, Apple. Bitaw, no? Excuse, ha? May nanawag din mo. Akong anak. Hello, Athena. Nay, asa man ka? Di ba ka mo uli? May nalanganan lang, tungod sa uwan. Nay, uli na in town. Uy, ubi matugs tatay din eh. Sige, paabot ni mo. Paghuwat mo diha, ay mo pag-apura ko, no? Okay? Bye, Athena.
Imong anak ang nanawag. Oo. Dako lang imong anak. Graduating na taon. Good. Yang cellphone, Pusing, luoy kayo. Kipa na taon. Bitaw da. Listan ta na. Oh, tinuod ka, sir? Para di mo tagam ang customer nato diri sa Madjong, ilista na to na. iPhone 16. Hala, uy. Sir, ayaw lang, sir. Uy, ayaw lang. Sir Nasad. Buong lagi. Ayaw ka bala ka. Inigbalik ni Mugma, may iPhone 16 ka na. Wow! Kadungog ka, day. May iPhone 16 ka na ugma. Balik ka ugma diri, ha? Ha? Apple. Kung saman mo uli gid mo, Yes, sir, yes. okay, ipahatod ta mo sa akong driver. O ginay, gusto na ko ni mo busing, uy. Kay magyuna, uy, gigay ka. Nakakita ka kag problema, no? Tabang dayon ka. Digib ka, maminaw lang. Maragid kinaligas siya ang atong ikabili nining kalibutan na. Magamayong binuhatan. Nanang kutsi, ihatod na mo. Busing, lamat ha. Lamat gid kayo. Ayaw pasalamat, Apple. Basta ugma, balik mo. Of course, balik, uy. Di na mo kalimtan ang iPhone 16. Apple, uy, maikog tang sir, uy. Tuna, di ra ba ko bakakon? Tinod-on ko na nako. Bong. Kinsay nga ni mo, driver? Ma'am. Oh! Wow! Makita mo sa noos lawas, ma. May tao na mong busing, ma'am. Pinasagdan lang mis kusina na. Butan siya, no? Oh, butang yun na. Pero, takal ka na. Ha? Isa ka sana. Manila, Baguio, Davao, Palawan. Ulos tuloy babay. Ha? Oh, buhong kaya ang mga uyab na ni Sir. Buhong, ma'am. Watan og bay. Palitan og alahas, sakyanan, at agabi kong negosyo, ma'am. Oh, kadungog ka, ha? Pa-indoor ka, tsura, baby. Oh, Apple. Na, bigyan na mo balibad si Sir. Labi na og seksi. May habang Sir na. Boba, humba. Inya, tanaw ni mong tuna, sa man? Ha? Unsay tanaw ni mo sa akong amiga nga si Tuna. Kapasal ka ni siya sa standard ni Sir Bong? Pasyar kayo. Unsa? Tinuod ka ba? Ulagi. Di mo ko ang kantigo mamakakot. Unsa nang imo dong? Ulog-ulog na? Di ba, ma'am? Tanano ko ni mo. Kita din nga ni mo. Chuchuna. Yes. Chona. Tanaw na ko ni mo, Chuna. Makaungkag yung pamilya, eh. Unsa? Anong say mo, Tuna? Wa. Basta, tigil ka magmahay, ma'am. Tigil na daw si Sir Bong. Bitaw, no? Bisag kung sa'y pangayon mo. Basta, gusto na siya. Yatag yun niya. Wow. Chon, kadungog ka. Apple, hilom na ko na diha, Bea. Ako na lagi yan na ginuton. Unsa ragod in taong ko, eh. Na! Huwag inipili si Sir Bong. Humba, husto na. Ati mo na imong pag-drive, diha. Okay. Wa pa magin siya. Akong tawagan, di ba kuntak? Basig nagloba to siya. May nalang ganit kayo nito ang awan. Mayroong tawag muli na siya.
Okay, salamat sa pakatod na mo, ha? Uy, sa pa yan! Bye-bye, ba? Bye! Unsa na, ha? Dili tantong di mala sa imong pakuyon na kasa. Bitaw, swerte ta sa duwa nga madyong. Oh, imo ni, oh. Uy, hala, salamat ha. Pila ni? 5,000, day. Ha? Tinuod ka? O, lagi, 5,000 na. Daog man taga 15,000. Imo 5. Imo na, ikaw ba ay discarding maayo? Dako na unta tong daog nato. Pero sa katapusang alay, na si Juvie man mo ay midaog, uy. O, bitaw. Abot man o tag 30,000 atong daog, pero sus, nabaslan. Bigyan tas las alay. Maulagi, pero okay ra, uy. Di tantong di malas. Oo, eh. Di malas pa na. Na doon na ka na iPhone 16 ugma. Apple, siguro kang tinudong tong serbong? Uy, day, kadungog ba kasi ang gisulti. Di ba siya makakon ba? Kung tinud pa niya, mahalo na ba ng cellphone na? Saan ko manas pagbayad? Bayad? Bayad ay? Simple. Ha? Simple? Unsaon, uy, uang taong ko'y tiktak, uy. Unsaon ko nas pagbayad, ha? Unsaon, Apple, tudlo iko. Unsaon ako nga makabayad ko ni Sir Bong. Unsaon? Simple lagi. Unsaon lagi? Ikaw ba? Inusinti pa yung kay ka. Day, bayrag parayag, day. Ansa? Kung gusto mo hawak, o di pahagkon. Apple, uy. Baya, unsa kadlukan ni mo eh. Parhaw. Parpanit naman na. Unsa, ikaw ba kaya bag ni mo, uy? Bitaw. Dili na tato, good. Mailhan, nagyagkan ka. Hanggaw, tsukay kastanan. Parumansa, di ko. Na, ang tao, noy. Ang sabi na ng romansa, uy. Na, niyabag na. May lang og kutubras romansa. Unya og ibanlas na tas kalami, ha? Masako naman lang nato. Anya, uroy. May maggilubngan kag muhon. Kay na iti mailhan. Hanggaw ka man ka, oy. Di na ko ay kapoy ni mo. Ato na ko. Uy, di lang ka na ko ihatod? Ihatod pa man ko ni mo, nga. Pila raman in taon ng among bahay, diha. 50 metros, ragyon lang amo, diha. Oh, sige. Okay, ugma ha. Sayo to ugma ha. Mga alas 4 gihapon ha. Mubalik kita dito? Of course, balik dito eh. Unsang taong ka? Unsaon naman ang taong tong imong iPhone 16, day. Pero apoy. Day, kung mubalik ta karong hapon, day, alas 4, mag-abot ta dire, ha? Sa eskina. Yung sa may sakyan nato. Magtaksi lang ta ko. Kaya ang atong motor, gibilin man dito, ay uwan ba ya, day? Okay. Okay, bye. Bye. Ay, may kinakatog na sila. Paong ng mga suka. Nakatog na sila. Maghinay lang ko. Ay, nisika ang suka. Naniyapo na ka? Human na, oy. Ganda mo na ba't ka paniyapon? Sa may andam ni mo. Nagutan ba ako? Subakan ako pinirito. Busog na ko. May gani kay waka mo pa sa suwa, no? Ay, namasilong mi. Dua mo madyong? Oo, og daogan mi. Yun noon. Pilay daog ninyo? 15,000, tagaan kong apple og 5,000. Uy, kaswerte di ay, no? Diin mo nagduwag madyong. Ay, na ko si pangutana, bisa muka ni mo, eh. Ang importante, daogan mi. Sige na, kay matuog na ko. Pag-toothbrush una. Hilam, ay, hibaw na kaalan. Basta patutbrasyon ko ni mo, mujirjir ka. Diyon, bay. Kapoy ni mo matuog ko. Oy, oy, hoy, hoy. Timan eh, ay kog sa muka, ha? Sige day, katuog lang. Alas 5 na sa buntag. Maligo kog sayo, be. Uy. Ano? Si tatay. Anong
diri sa gamay namong sala. Tay. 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 Diri ra man lagi ka natug sa gawa sa kwarto niyong nanay. Oo, dali lang ko. Ano man? Gila mo ka diri. Okay rin. Way problema. Ngano laging diri man ka natug sa gawas? Ngano man ka dito sa sulod sa Mayang kwarto? pagguminaw sa Lex Di Pino. matugaw si nanay ni Mucho na nga natug. Unsa? Lapoy mong gudang lawas yung nanay. Hindi ko gusto matugaw siyang pagkatug. Tatay sad uy. Kano sa man intaw na mahurot ng kahadlok ni mong nanay uy. Ug sunda ang lain pang anib ng sugilanon nga sinuwat ni Francis Espares. Idol ko si Tatay. O palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.